Usa ka grade 7 nagpabuto og armas sa eskwelahan. Bata man na. Mao na ko ang madunggan sa uban, labi na sa mga bata nga manghilabot na sa laing gamit sa laing tao. Nya mingon sila, bata man na. Mao na itubag sa mga tao nga di lang gyud ganahan mo disiplina sa ilang anak. Wala sila pakialam kung makadaot sa uban. Mao na mga tao nga walay respeto sa uban. Tudloyin yung anak nga mo respeto sa uban. Ayaw irason na bata man na. Ikay tudlo. Kaya kung dili nimo disiplinahon nimong anak samtang bata pa na, basin lahi nga tao mo disiplina na, or inikadako na magdahom siya nga ang tanang butang iya o ang tanang tao muuyon ra sa iyang gibuhat.